Brad, okay na. Okay, mayong gabi kanyo tanan mga igsoon nga nitanaw sa live sa Facebook page ni Brad Different Pilapenya. So, Sumay sa tisa. o katong kuya bro natadiri karon sa Sumay sa Tisa atong kauban Brother Jeffrey Giliosa ang naguna sa the original andam niya, mga tanong. Sumay sa Tisa. Kuya Jeff Sumayan sa Tisa mga igsoon. So mo ni akong pangutana. Brady YD, sa akong nakita ng mga video karon sa Facebook, nag-ingon nang usa ka pari nga divine. So unsa man ni insakto ba ni siya ano divine nature experience din? Unsa man ni or nasayop na siya paglito kani? Unsa man ni? Kanang pag-iyon mo divine nature experience din. Nako kanang heretical yun kay singkay. Sa na balik na. Sayop ko namang teaching ito ko na brother. Or basi nasayop ra tog litok? Ang pare, linamdaga man ang Ginoo. Nasa Matthew 20, Lucas 12:12. O sa to pa, ang tanan ninyong gisulti ay mo kahadlo kay mutudlo ang Espiritu Santo ninyo unuan dos City. Sa to pa, pare mo na pa Darwin. Ya tingali dako magbobo siya magkuyon nga nasayop ko. Ang muang ko nanuan ang uban niya mga kuban kada literal nga si Padre Darwin na siya paglito. Okay. Kana ning Sa to pa, nasayop yun. sa to pa, dili mo din, matay kung siya. Kumangko siya nga. Patay, wala siya nagana na. So Ya, si GQ, ang sama ito ika-kuhan? Si GQ. Ang ako niya, kung panalitag, maingon siya nga, nasipyat siya, sa to pa, maangkon siya nga nasipyat siya, sa to pa, buti pasabot, nga, wala mamatay ang divine nature. kanang divine nature. Sa to pa, wala mamatay ang Diyos. Nya karon kay, makuha naman siya, malaang naman siya na, makurnir naman siya na, ano man, kay kung ang divine nature di mamatay kay moingon siya nga nasipyat siya sa to pa wa mamatay ang Dios nya karon ang iyang burganan Dios namatay man di sa to pa perting ko na asa man siya dagan ani nga bisag asa siya ani makurnir naman siya mao na nga iyan lang gyud gipadayon sama nga wa gyud siya masipyat tinuod gyud ang iyang gisulti. Kaya kung tinuod man ito ngayong sulti, tinuod sa diayang para niya, namatay ang Diyos, namatay ang divine person. Nga, Divine nature. Divine nature. Nga karon ko, ang divine nature mamatay, doon naman na usa ka, Diyos naman na sila niya, doon ay tulong ka persona. Nga, mamatay, apil ang kung pagka-Diyos pa itong isgutan, apil ang Amahan, o ang Espiritu Santo, mao na nga, dili yun may tabo. Nga kanang ang Diyos mamatay. Sa manudloa gyud. Mo na iris yun na siyang panudloa. Kay dili mo na mo panudlo simbahan. Kunya moingon sila nga ang kanang disibo kanang kuan mo irehis. Ngano kuno nganong na irehis? Tugay wa kuno magtuman sa kanang gitawag na to. Ha? Ang katekisis. Kay kana bang dugma ba kanang mabasa na to sisisi na dugma matod pa nila sa magisterium kuno nga wa gyud damag sabay ang kana ng ilan no nagsubay din ang Diyos namatay wa man dito sa sisisi wa gyud gisgutan wa gyud gisgutan diha nga ang Diyos namatay kundi ang gisgutan gyud ang iyang tawhanon nga kinaiya moy namatay. In his human nature, sabi pa, ang human nature mo'y namatay, dili kay ang iyang Diyos nung kinaiya. Kinaiya mo'y namatay, o ang Diyos mo'y namatay, kaniad ko, so pa na siya magpagkatao. Why kamatayon ang second divine person? Kunya karon pag ngadto na siya ni ambit na siyang tawanong kinaiya, uy, patay na kabuto na ni siya ang naghimo. Kaya aning tanan nga mga buta nga dili makita. Way katapusan asa nang basa? Nas 2 Corinto 4:18. Nag-ingon diha nga mga buta nga dili makita, way katapusan. Nya ang nagbuhat ana ang Dios man. May nagbuhat ana ang Dios. Nya karon kay ang Dios may nagbuhat. Sino na man nagsupak-supak? Kapo mo yung nagsupak-supak. Mo na nga maayo pagkunungo na ninyong inyo, kini nga mo ipadayon, kay ang kini nga mong ipadayon, mao man ang pagadili mamatay sa Dios. Karon, kung ang inyong gitubuan nga ang Dios namatay,
Nya wa may mabasa nga ang Dios nabanhaw. Nagpasabot nga hantod karon. Patay gyud ang inyong Dios. Kaya wa man mabanhaw. Pero kanang inyong gisimba karon, ang amo ng Dios nga way kamatayon. Inyong giilog bisag kang inyo namatay wa mabanhaw. So sa'yo pang pare, Jikyo? Mauna diha. Sa'yo pang pare? Dili tanang pare. Di ba si Padre Darwin, Yeah. dito ko to? Dili tanang pare nga nagkuan kad turang dili mo Wala, dawat wala, wala. sa pagka way kamatayon ang Dios. Dili mo dawat ba nga way kamatayon. Kadto mga kanang mga pare mao gyud na ang nagpasabot ako nga kamo mo ay nasipyat. Kay kung wa pa mo masipyat, uyon gyud mo anang Dios ay mamatay oy. Uyon may game ka mga nagkalain-laing mga pundok nga kuan uyon magay ang Dios di mamatay. Unya karon noon nga kita hinoon mo'y angay untang kanang manubag kita untay angay. Kita untay angay magwali nga ang Dios di mamatay. Apan karon kita man hinoon mo'y inon nga mo'y nagwali nga ang Dios namatay. Mao na diha nga dili mo hitabo. Kita go'y tinuod. Kita nung tinuod ang ato namatay. Kana nung upan nga mga sikta diha nga kanang mga nagalain pundok nga dili katoliko. Uyon manggaan ang Dios nga dili mamatay. Kanya kita ninon nga kita mao ang kamatuoran. Nagtudlo na hinoon sa Dios mamatay. Mao na diha kanang panudlo nga ang Dios mamatay literal yun. Di ginamay tapo. Mahimo nga atong ingnon, ha? Naamay mabasa diha nga mahimo, ha? Nga atong atong ingnon nga ang Dios namatay. Dili literal. Mahimo mao nag-ingon diha nga mahimo ingnon nato nga ang Dios namatay. Ano man? Taas mo kan ang iyang gida niya nga pagka-Dios. Naa niya ang duha ka kinaiya. Ang iyang pagkatao, ang iyang pagka-Dios. Dako man ang iyang tuan, ang iyang pagka-Dios nga gida. Adto gyud ta sa atong kubos. Ana, Dan kay live, sige. Dito rin, ay barugan ng Padre Darwin. Uyong ka dili? Tanda lang ko, Brother Darwin. Oo. Doon naman kay video, Brother Darwin, nangingon ka nga, si Kristo doon ay duha ka kiniya. O Diyos o tao. Sa pagka-Dios o sa pagkatao, niya namatay ang pagkatao, matod pa nimo ang pagka-Dios ni Kristo wa mamatay. Tinuod ba ni? Kaya imo manigikan. Kung ingon siya ka ang Dios, forum niya. o kung ingon siya ka nga ang Dios namatay, na? Dahil pa ta? Kung ingon ka ang Dios namatay, Padre Darwin, kinsang apostoles nag-ingon nga ang Dios namatay. Yan namay kingon siya Pablo sa Roma 1:23 nga ang Dios way kamatayon. Uyon ka ni supak. E kung musupak ka sa giyon ni San Pablo, di ka tinuod na pare. O ka na, hindi ta. Ano man? O ka na. Si San Pablo nag-ingon nga ang Dios way kamatayon. Kung musupak ka sa gingon ni San Pablo nga ang Dios way kamatayon, di ka tinuod na pare. Mo ni tinuod. Bisa kung saan pa nimo panadipinsa na kung isupak ka sa gitudlo ni San Pablo nga ang Dios way kamatayon, pasabot dili ka tinuod nga pare. Dili ka ministro sa Ginoo. Kay ang mga apostoles walay usa ka record sa apostoles nga nagwali nga ang Dios namatay gayon. Wala kakita na. Jando. Oh. Sila. Ay Jando, ikaw may bata-batang Darwin. Roma 1:23 tubaga na. Kung si San Pablo nag-ingon nga ang Dios walay kamatayon, pangutana Jando, uyon ka supak. Kay kung pareha mo barugana ni Darwin, ikaw Jando dili ka tinuod tinudloan ni Padre Darwin. Mo na klaro-klaro pag istorya. Mo na nga kung ikaw manudlo ka nga ang Dios namatay, unya di na to makaplagas Biblia nga dunay usa ka apostoles nanudlo nga ang Dios namatay, pasabot nga dili mo alagas Live, Ginoo. live na, Rebuildi mo sa mga apostoles ug rebuildi mo sa mga pare nga naguna ninyo. Mo na klaro istorya kay ang video kaniya to Brad Jeffrey ningon. Ang kiniya ni Kristo duha. Kaniya sa pagkatao, kaniya sa pagka-Dios. Kunya ningon siya nga ang pagka-Dios ni Kristo way kamatayon. Mao ni pung ni Padre Darwin karon kanang imong pagkapari karon nanudlo naman ka nga ang Dios dunay kamatayon. Kinsa nga apostolisa nagingon nga ang Dios dunay kamatayon? Ha? Kay kung palitan di ka kakaplag sa Biblia Padre Darwin nga adunay usa ka pare apostoles nga ingon nga ang Dios dunay kamatayon. Pasabot. Nga ikaw dili ka tinuod nga pare. Kung ang usa ka apostoles nagingon nga ang Dios dunay kamatayon, kanya mabasa litra por litras may balita Biblia. Ludhan ti ka Padre Darwin, pero di ka kabasa na angay kang mulod ni Bradsok. Kay si Bradsok nanudlo nga ang Dios way kamatayon. Sama ni San Pablo nanudlo nga ang Dios way kamatayon. Mauna ang tinuod nga pare, manudlo nga ang Dios way kamatayon.
dili kay gamito na imong sa naikimo niya, post usap pa ng Mr. Pisek di na namada, di na ayaw lipat-lipat ang mga tao. Tinaw may Biblia nga nag-ingon nga ang Dios way kamatayon, imo gimpatyon. Ha? Kung makahatag ka nako sa may balita Biblia, pare ka man. Pare ka man, makahatag ka nako sa may balita Biblia nga ang Dios namatay dunay usa ka puso. Namatay. Muluhod ko sa imong atubangan Brother Darwin. Litra por litra nga ang Dios namatay sumala sa may balita Biblia. Kung makahatag ka nako ana. Okay, teka, salamat Brad Danny Kugtas. So, mo input lang ko gamay Brad Diway, na ko gusto isulti. Oh. Naay usa ka Mo to si Brad Danny Danny Kugtas, Kugtas. si Chikyo, Jeffrey Gelio. tisa Cebu City niya. Yan si Gregory, ang kuan, Kaso ko gusto isulti si Rakwa. Mo uli sa ko kadiyot kaya kami diyan sa kila kani. Oh. Nasa ko gusto isulti kadiyot, idugag lang ako Brad Diway. Naay usa ka post Dahil gusto gibuhat walay ceasefire. Wag-ubat to. Wala nanaw walay ceasefire na. Ana si nani akong amigo ang Brad Diway ba sa Bohol nga. Oh. Ganan mo siyang perspective. Ana siya nga hunungan ninyo ang paghisgot Dahil gusto literal o gubat walay figurative. ceasefire. Nga hunong lang mo anang gaday dahil na mo sigisgot ng literal o figurative, which is natandog ko, which is nindot kayo. So ato shoutout ato amigo diya sa Bohol, Brother Donald Kaga. Siya ang admin sa Sidlak nga Facebook page. So thank you na brother, nindot kayo na brother nga hunong mo ang literal o figurative. Yes, sakto yun na. Kay ang No, why decision?